Shotgun nun, B? Murag wala daw hindi diri tao. Ayo. Ayo. Kuno be? Di ba sirado? Uy, kani. Sa may makawat eh. Uy, kani. Cellphone ug laptop. Asa ko be? Sinapa ko'y makawat. Hoy, nakon sa kadiya! Ay, mong gidala ko laptop! Oh, ngayon nigas man ka! Shotgun nun, B? Damgo naman di ay ko.